proud Bisaya o proud probinsyano. Isuroy mo sawa pa ninyo na adto. Video nga pabibo, astig na pag-intro. Ma-entertain ka, Hold up. Hello guys, what's up mga amigos? So karon magmukbang tao koan tahong ni Carla. Mara niya akong sudan karon, panikon nyo kaon guys, mga amigos. Di lang ta magdugay, start na kaon. So, nagluto ko ganina sa kilo nga tahong. So, maraming dapat ko sudan nga inununan nga pinahubas. So continue tagkaon guys. Kung gauwan karon dia sa kuan gawas. So ako na po siya nagluto ng tahong. Ano siya guys. Inuunan guys. So karon bago kabalik og mukbang pagkalamit tahong may good ang tahong. So murag mahal-mahalan siya sa kuan sa kanang dahil sa restaurant mahal na niya. O gipalit na mo sa carbon. Yun na. Alam, bus kalakala o si bossing mo yun eh. Ang umpra ganina.
Yo, what's up mga amigos? Mag-uban na pud karon sa pila ka minuto. Ug bago ang tanan, paki-subscribe o i-click ang bell para ma-update mo sa akong kalatagaw. Lingaon ta mo. Let's go! Hala tanawa, paminaw lang sa diri makita ang talag saon sa latagaw. Mag-enjoy kag makarelate jud, tara diri makipagsubay ta sa latagaw, latagaw. Latagaw, latagaw. Latagaw, latagaw. Manirada na punta, unsay balita, naay bagong upload, inyo bang nakita? Likes lang o comment sa nahimong content, mas makagana kung i-share sa inyong friend. Di ka mahayan, tanan kaya sabayan, bisagun sa paman, seryoso katawanan, mga bata. Ay sus, tara mukbang, musayaw mo kanta, basta malingaw lang. Tistingi og challenge, ayaw og kaikog, sabayan ng uso, bisag ka ng TikTok. Easy tanan, dili lang natungod sa views, latagaw, importante manipayon nawa, paminaw lang sa diri makita ang talag saon sa latagaw. Mag-enjoy kag makarelate jud, tara diri makipagsubay ta sa latagaw, latagaw. Latagaw, latagaw. Latagaw, latagaw. Proud Bisaya o proud probinsyano, isuroy mo sawa pa ninyo na adto. Video nga pabibo, astig na pag-intro, ma-entertain ka, maka-interesado. Labaw na pag-vid reaction nga vlog, madala kas react, pati ikaw masyak na apoy ikabuga. Pag-abot sa comedy, detalyado mo ka pa, og short movie, mauna si Michael, represent latagaw. Humble, simple lang, sa kamera way ulaw, kay syempre di kalidad man po da mga video. Go to YouTube, search latagaw. Tanawa, paminaw lang sa diri makita ang talag saon sa latagaw. Mag-enjoy kag makarelate jud, tara diri makipagsubay ta sa latagaw, latagawa. Paminaw lang sa diri makita ang talag saon sa latagaw. Mag-enjoy kag makarelate jud, tara diri makipagsubay ta sa latagaw, latagawa. Paminaw lang sa diri makita ang talag saon sa latagaw. Mag-enjoy kag makarelate jud, tara diri makipagsubay ta sa latagaw, latagaw. Padaran ako din sa kwarto na ako nagmukbang kay nang matiim magkaroon din sa mga misa. Lutang rice. Pagkalami ba? This one. Napakita sa kaldero niya. Ako sa nang gigo-igo lang. Makaya mahulot na ko ba? Sobra ako lang itong ipinihapon siguro. Hulot na guys. Pinggan ako plato gamit kay dako. So ang inununan taon wa taon mahalin pinahug
pinubas. So usara kahiwa mo yung nahurot. Salamat sa pagtanaw guys. See you for my next mukbang or my next vlogs. Don't forget, kung wala ka pa makasubscribe sa kuha, don't forget to subscribe my channel and click the bell button para update ka lagi sa akong videos guys. Thank you for watching and babu! Wow! What's up mga amigos? So thank you for watching and please subscribe to my YouTube channel there and watch nyo na din po yung dalawang video nito sa ibaba. Yan. So guys, thank you.